Nabantog sa ilang lunsayng bulawan. Gidayo sa ilang mga dagkong kakahuyan. Dalikyat nining dakbayan nga maayo matiman. Patasa ang pasensya aron relasyon sa hinigugma forever sa makataas sa Agusan River. Lapad nga katamnan, labo nga kinayahan, diri sa Butuan, dili jud ka magutman. Ang dakbayan nga may mabulukog kasaysayan, mga lumulupyo nga abunda sa gugma, laag na diri sa Butuan din ang mga tao buutan. We serve the one true living God. Busa sa relasyon, we should be loyal to only one. Not three, not two, but one. Panimbaya sa Kabuntagon World visits. Bayan sa Butuan! Right mga paglaong, we are here live in Butuan Seventh-day Adventist Central Church. Beautiful city, beautiful place, rich and colorful history. Di ba, Wing? Yes, daan mga kapaglaom, no? Ato pasalamatan ang atong mga kapaglaom karon. Ato pasalamatan ang ato ang unsaning nim Northeastern Mindanao Mission. Mindanao Mission. Ato pasalamatan ang mga administrators and dinhi naata karon live dinhi sa Cagayan sa Butuan Central mga kapaglaom Church. Ato pasalamatan ang mga elders. Cagayan naman noon tapirmi ani. Tungod kay naanad ta. Andiri ta nakakaroon sa Butuan. Nindot ang Butuan tungod kay malamian ang mga pagkaon. Kumusta ang atong biyahe? Pits na ulahi mo? Yes, first time na ako dire Kuya Wing, no, and salamat dyan ko nakaabot. First time ko nakaabot dire actually. Amo ba? Oh, tapos so far this week, murag normal na kaya ang week na ako karon. The usual nga routine. Wala pa sa schedule lang. Yes. And normal gina sa Pits tungod kay heart day. For everyone's information, no, si Fitz ang pinakaduol sa Butuan City. Hingo. And siya ang pinakaulahin. Siya ang pinakaulahin niya. Ay po yung isulti. And si Bing, atong travel, kumusta? Okay kayo. Natay gihapitan pero wata kakaon na to. Sayang, wata kahapit na tong Sayor kayo. halo-halo, ano? Halo-halo sayo kay alas 5 kadlawon kisa may open. Isa may ganun mo serve ba na? Yes. But we are looking forward nga makatilaw din na nilang kuan pinasikat nga halo-halo. Halo-halo nga kung makakaon daw ka, makalimot kasi mong pangalan. Yes. Andin ni sa Butuan da, konting nindota tungod kay ang mga kapaglaw pag Bible Beats nako, pag suri nako sa kadalanan, naka-answer sila. Yes, Wing. Muna ato nang atangan yung Bible Beats, right? Yes. And mga kapaglaom, no, amo gyud pasalamatan ang nag-imbita namo nga naami diri karon sa Butuan. Ang ato karon nga kabuntagon, unsa man ang ato karon nga mahinungdanon ng activity nga pagayimon. Thank you, Wing. So this week, mga kapaglaom, the world celebrated Hearts Day. Pero kita mga kapaglaom, of course, we celebrate Hearts Day every day. And in connection with this celebration, we are going to talk about the main institution from which we first received love and feel love as well. Mga kapaglaom, kauban na akong pamilya sa nagkalailang ginikanan, among tukitikyon o ihulagway kaninyo ang pamilya pinaagi sa usa ka pulong. So, inani may tabo. There's a statement, and you're going to complete it. Family is blank. Let's ask Bing first. What is family for you, Bing? Para sa kas. Are we your family? Oh, yes, I consider you as a family. Hope Channel family. Thank you, ate. Para sa kas, family is true love. Wow. Yes, true love. Bakit? Bahalag Fits, wala tayo love life, no? Ako gid sa side. Sorry, good. Balik. Dito ka na matuyok-tuyok na. Bahalag wala tayo love life, but naa tayo love sa life. That is family is true love. Diyan na ito makita ang genuine nga love nga kuan ba? Unconditional love. Unang family is true love. Nice. Sige, Kuya Wing, sa imo, unsa man. Sa kuha ba? Family is... Sabi, lawan kayo. Lawan Lagi. kayo, Wing. So kayo, Love. mapili ni mo to yung definition sa family is true love. Muna True wala love. na yung muluping. Lagi. By the way, mga kapaglaong, we're talking about family this time because ang atong pag-isgutan is about nurturing spiritual growth. The heart of a Christian family. True love. True love. What about you, Wing? To begin with. I know you have something in mind. Acceptance. Family is acceptance. Wow. Nindot na siya. Nga Okay. kaingon man kaya. Nagkalain-lain ta, nagtubo tag lain-lain nga mga ginikanan. Correct. Lain-lain ato mga kinaya. Correct. Na short story nga. Short, ha? Napugos, short na siya. Napugos siya pag minyo kay gitiunan man siya og shotgun. Oh, shotgun, Pag buddy. tiun, pila ka years niya, nagistorya balik siya siyang ugangan, pastilan. 10 years karon kung nagpapriso lang ko laya na unta ko. Kaya naman siya, hindi mo napugson, gipugos man siya, pugos siya, minyoy ako ang anak. Oh. Kung dili ka, So, dito siya papriso ti ka. swing. Ipapriso ti ka. Napugos na to. Ipapriso ti ka.
Pagkuha ni siya, laya nung tako. Pero actually, lahi po na siya. Ang ato acceptance, nagkalain-lain ta kinaya. Dawaton ginato kung unsa kalain-lain man ta. Lain-lain nato makinaya. No matter how imperfect and flawed we are. Okay. Yes. Ako family is home. Diba? Home. A house is not a home without a family. And every time mo uli ko, mabati yun ako ang gugma sa akong ginikanan, sa akong mga kaigsuunan. And munang makaingon ta nga, home sweet home. Wow, solemn na kaya explanation. Solemn kayo. Thanks. Okay, para sa What is mga family for you? family is forever. Kay biyaan makasi mo may gala, biyaan makasi mong hinigugma, pero ang pamilya mag-unong sa imo hangtod sa katapusan. So, nai forever. Nai Sa forever. pamilya. May forever sa family. Forever. Yes. Nay forever, Fitz. Sila may uno sa imo throughout the years of your life. Si Fitz, nagpahila lang sa ato, mga siya ang pinakabata sa ato, kay millennial kayo. Well, Oh, direct. diba? At least relate na family. But for me, family is time. Una siya nga akong giingon nga, dili ta blood related, but whoever the people you spend time with, they become your family. Whoever they are, workplace, friendship, panimaya sa Kabuntagon, you guys, Hope Channel, you are my family. Anyway, muna to akong explanation tungkol kay nakuha na ang solemnity, nakuha na ang pagka-spiritual, na millennial, awing short story ako sa Tanan na lang. Yes. So, okay na. Speaking of family, mga kaigsuunan, ang pamilya sa Panimbaya sa Kabuntagon World abot hantod Estados Unidos. Busa atong kumustahon ang atong mga kaigsuunan diha sa San Francisco. Ano yung mga kapaglawom? Atong tanawon. Good morning, mayong buntag, magandang umaga, maayong aga sa ato ang mga viewers sa Panimbaya sa Kabuntagon World. This is James Amado sa San Francisco. I'm here with Pastor Julito Gonzalez, visiting us here from the Philippines. He is the Youth Director of West Visayan Conference. He is going to share to us his experience coming here in U.S. Well, I'd like to praise the Lord for this opportunity that the Lord had granted me. The year 2018 is a year of surprises. I just would like to let everybody knows that my coming here is not because of anything extraordinary about me. This is because of God's grace and God's goodness. Why I am here. I was granted the privilege to join the GYC, visit churches, visit some supporters and benefactors of West Visayan Conference and Central Philippine Union Conference. And this is because of the goodness of the Lord. I decided to attend and join the GYC. I've heard about this training, this seminar conference for young people. And being a young youth director, neophyte, not very experienced, I wanted to learn more. And because the Lord had initially opened the way and had inspired me, had told me that I should go and try it. And the result of that is now I'm here in the land of free because of the brave. That's what they said. After attending GYC in Houston, I've seen the enthusiasm of our young people who are on fire for mission, very well-organized program, and I was delighted. I was so inspired, and I long for the day that our young people will become more on fire for mission, for the service of the Lord. So from there, God provided the resources for me to go and visit other brethren members of under our conference in the person of Brother Lemuel and Sister Ann in Arizona, Surprise, Arizona. I am so grateful to them. And even in Houston, lest I forget, in Zion Church, I was given the privilege, thanks to Dr. Ellen and her husband, Elder Kenneth, and our kababayans, no, ang mga taga West Visayan Conference nga sa Houston, na-meet namon, kanday Sister Oday, kanday Brother Henry, kanday Sister Hannah Istudillo, kag sa tanan, no, ako mga former teacher, na-meet na ako dito. So from there, I flew to California, and then I stayed few days in LA, and my friends and students, they spare some of their time with me, treating me, visiting people, until I flew again to Portland from Burbank, and then met some of our former donors and those who help us as well in the ministry. They have spent their time as well with me, opened their homes. I would like to tell you, all our young people and all our brethren who are listening to Panimbaya sa Kabuntagon, is that when we have a God, He's actually a God
without limit. So we cannot underestimate what He can do for us, because I have to be honest with you, I never could imagine that as early as this, I will have the privilege to see the United States of America. That helps widen my view of the world, of the work of God. I have seen challenges, opportunities, and I'll be going back to the Philippines with additional experience and with a different mindset that would help me as well, by the grace of God, to fulfill my mission that He had given to me. So from Klamath Falls in Oregon, we visited those who are supporting our conference, the Two Mites Ministry. We have visited them in their homes. We have given Bible studies. We sing some songs. We help as well one elderly couple. We split some fuel for them because it's too cold. It's winter time. We visited in the hospital. We offered prayer. And it was a complete experience for me to be in Klamath Falls. And thanks to Pastor James and his family, they invited me. Do you have a special greetings to your family sa Marbel? I know you came from Marbel, and then now you have also a family there in Iloilo. Can you also greet them right now dito sa ating Panimbaya sa Kabuntagon World? O maayo nga aga sa tanan nga mga kababayan nako, no, sa Barrio 7, sa Libertad Seventh-day Adventist Church, sa tanan nga taga Marbel, sa mga nagapamati sa bilog nga Southern Mindanao Mission, that's my home mission. Sa tanang nagpaminaw sa tibuok nga Southern Mindanao Mission, maayong buntag kaninyo, mga pagpanibaya gikan dinhi sa San Francisco, California. Unya, gusto po na ako i-greet ang akong first church assignment diha sa Pagadian City Center Church in Pagadian City, sa atong mga kaigsunan diha, sa mga young people nato. Thank you very much. I hope that you are doing good diha sa atong church, and let us just keep on praying for everybody. And of course, sa akon nga mga pamatanon, the strong youth of the West Visayan Conference, you know that we believe with all our hearts that a strong youth makes a strong church. So, maayong nga aga sa tanan nga mapamatanon sa bilog nga West Visayan Conference, sa mga probinsya sang Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Guimaras, maayo nga pagpamati. Kag padayon gid kamo magsubaybay, magtan-aw gid kamo sa programa sang Panimbaya sa Kabuntagon sa Hope Channel Philippines. Dang salamat mga kaigsunan dyan sa San Francisco, and especially kang Pastor James Amado and Pastor Gonzales gikan pa sa West Visayan Conference, no? So sa mga kaigsunan po diyan natong gikan sa West Visayan Conference, thank you so much sa iyong suporta po. And salamat kayo may nadasig may nga makita ng inyong mga activities diya, no? And we hope and pray that you will continue serving the Lord until He comes. O tungod kinadasig mi sa inyo ang ipakita or inyong natanaw karon, ano po may dugang pampadasig sa inyo ha? Ani ay mga awit or ani unang awit nga atong paminawan sa aran sa Kabuntagon. This is an instrumental rendition, a saxophone played by Brother Ian Bal. Let's watch this.
That was a very beautiful song, right? Yes. Yes, indeed. And Very still sweet. you are watching Panimbaya sa Kabuntagon World here live sa Butuan City. Mga kapaglaom, no? Northeastern Mindanao Mission is said to be the Seventh-day Adventist headquarters of Caraga Region. Atong kumustahon ang atong pamilya diri sa NEM. Let's all watch this. Nestled at the east part of Mindanao, home of diverse culture, an institution committed to the service of the Lord. Northeastern Mindanao Mission, Butuan City in the island of Mindanao, Philippines. Organized in 1966, a family of hundreds of Christians whose goal is to be closer to God. Ang nagsugod ang Northeastern Mindanao Mission niadtong 1966 nga gidumalahan ni Pastor Tomas Cabaluna. Ang kasamantangan gyud nato karon nga iglesia gikan ni adtong panahon na hangtod karon nga nagtubo hilabian ay nagyong dakuha sa diferensya kay ang ato karon nga membro sa iglesia niabot na taog 99,044. Aduna kita karon mga giusahan nga mga proyekto. Doon na kita dako kaayo nga project nga under construction pa karon mao ang ato ang Butuan Wellness Center and Medical Clinic. Hello everyone, I am happy to tell you that based on the meetings and activities done last 2018, the youth department, either mission-wide, cluster-wide, district-wide, and even by local churches, we have reached more than 7,000 youth involvements. We praise the Lord for that. This year is another year of challenge for the youth department here in Northeastern Mindanao Mission. Another challenge that our young people will involve. We projected more than 10,000 young people this year to involve. So sa communication department, atong nahimo ang pag-organize gitawag kini siya og the first no sa ato ang buhatan dinhi sa Northeastern ang pag-organize sa atong Communicators of Hope in Caraga. Naglangkob kini sa mga communication leaders sa matag iglesia nga atong ipatawag nga atong milabay nga tuig aron nga sila organisahon nato atong ipasabot kanila ang ilang piho nga buluhaton aron ang iglesia maila
diha sa komunidad o ang iglesia ilhan usab diha sa iyang mga ginahimo sa atong dili lang sa iglesia kundi sa ato nga sosyedad. Usa sa ato mga kalabuton mao ang mahuman og kanang organize ang mga churches nga organization sa tibuok ka tuig. Unya ang usa pod niini nga kalabuton nga makamasib gyud og matiwas gyud og sa ordination ang mga elders nga mga angayana para motabang sila sa programa sa gitawag og communion service. Diin maghimo sila og revival meetings prior sa communion service og ilang i-culminate kini sa communion service. Ang Education Department sa Northeastern Mindanao Mission gilangkuban kini sa unom ka mga tulunghaan sa nagkalain-lain nga mga probinsya sa Caraga Region. Ang kalabuto ni nga departamento mao nga ang atong mga magtutudlo mas mahanas pa gyud sila, mas ma-train sila sa pangandam sa mga kabataan, pag-nurture kanila o pag-train kanila aron nga mahimo sila nga mas galamiton pagayod alang sa buluhaton sa Ginoo. Ang atong goals karong tuiga, ang ato nga Northeastern Mindanao Mission nga administration uban sa mga directors doon na may gihimo nga hiniusa nga programa kanang gitawag og Power of 70 nga ang tanan nga mga directors, tanan nga mga administrators ang amo nga tumong og tuyo sa amo nga pagbisita sa ato nga mga kaigsunan. Mao gyud ang pagpasantop kanila sa pag-apil sa buhat. Sa goals and prayers among mga pag-ampo uban sa tabang sa Ginoo nga karon unta nga tuig madungagan pa ang mga numero nga mahimong active nga member sa Power of 70 unya doon na sila'y bunga. Kaya nga among target karon each one train one and each one reach one, then each one disciple one.
salamat sa mga administrators and directors diri sa NEM and sa NEM Choir sa ilang pinasahinga awit, di ba Kuya Wing? And this morning mga kapaglaom, aduna may activity nga gitawag nato Ingredients of a Happy Home. Actually, nag-eating activity na sila. Oo, di ba? Isa game mo diya ba eh? Ani. In connection sa atong activity, naatay delicacy nga i-introduce sa atong mga viewers. Muna siya ang gitawag nga palagsing. If wala ko na sa iyo, sakto ba? Palagsing. And mga kapaglaom, atong hibalon, unsay ingredients aning palagsing. Actually, kaning palagsing, gamay ra niyang ingredients and yet inana siya kalami. Atong tan-awon kung unsa kay mga ingredients aning palagsing and atong i-relate sa ingredients of a happy home. Dali lang sa nganong kita tulo wala nagkaon na silang duha. Nag-braces man gud mo. Kung wala mo nag-braces, kakaon ta mo lami kay palagsing. Mo nang ingon iya tag kaluwasan gutom na sila. Basta pag-abot sa pagkaon, iyahay tag kaluwasan. Yes. Atong unahon si Fitz. Nakatilang makaon sa may nana. Nasa tamis at yop, no? So, natana ko, nalo na siya ingredients nga brown sugar. Obviously, tamis man. Dayon, sa may brown sugar. Ako na-relate sa pamilya, mara na siya og kanang symbolize siya sa happiness and sense of humor. Wow. Sweet. Di ba kung sa pamilya, Sweet to siya. malipayon mo, na mo'y magkatawa-tawa mo, di ba? Mo na siya sweetness kami nasa sa tibok pamilya, di ba? Bay, ko story. Ayok. Sweetness. Muna siya nakalami as a family. Si Pitch mo na hangover no sa kining Valentine's. Yang importante na ay palagsing tamis. Again, a sense of humor and happiness. How about tipping? Unsa may another ingredients aning Wala mo palagsing? katilaw si Daryl da. Unsa Ay, ka ikaw, na Daryl. patihada? Well, anad man kong gata. So, katilaw ko gata po. Murag nagid po siya gata. Dayon. Sago. Napod siya, murag, something di rin ko ilahin. Murag unaw. Kabalo mo siya Unaw unaw. ang term nila dere. Paano siya, murag palm. Palm tree. Yeah. Dili ko pretend na expert ko. Di ko exact ko kabalo kung giunsa nila ni, unsa nga part sa unaw ni. Basta, dili siya lubi. Pero lami kay bay. Or Lami kay sago, siya. no? Lami siya Sago. bay, dili siya common nga suman Sa or imong moron. sa imong pag-test ana ron sa man walay bitsin. Oh, wala yung Walay sa mix. bitsin. Wala yung sa mix. Walay bitsin. Tamis gani. Unsa man ng unsa tayo mong gingon na siya unaw o na siya gata? Na siya unaw, na siya Oo. gata. Ay, duwa ko na yung gansi ko, Anita. Dito na lang ko sa unaw. symbolism. Ay, pili na ko, ang unaw, mo gini siyang naghatag completeness, aning Main. pagkaon. Actually, main So, ingredients, unaw is the main ingredient. So, if we connect it with our family, the main ingredient would not be the mother, not the husband, not the father, not the children, but God. So, seryoso kay Kuato. I mean it, mga kapaglam. God is the main ingredient in every family. Yung kanang sweetness, wala na siya without God. Humor, wala na siya without God. Happiness will not be present without God. Yes. Wala Ang yung last- palagsing kung walang unaw. Okay. Ang last na ingredients kinsa may Itong i-mention ni Daryl Coconut. mo to ang coconut milk or ang Oh, gata. sakto ko. Ang gata, bisag asa ni mo Gata. na ibutang isa, Lami. utanon mo lami jud Lami. siya. Inaana ang gugma bisag asa. Nindot jud ang gugma kung naa kay tinud anay nga gugma. Lami siya. Munindot jud ang relasyon kung maay tinud anay nga gugma. Wing, ginigulay di mo may magpalit ka gata. Maligo ka gata. Pano sa gugma. Para mo samot og kalami. Yes. Malami Expert. O, patuwa mo sa expert. Ligo gata para mo samot. Kuya Awing, samot og bantayin kalami. na mo. Ngisi na. Nanay Pero bitaw. Kung sa gulang joke, dapat solve mo seryoso ni siya mga Yes. kapatid. Amo inyong palihog hinumduman na kato among ipang mention no, the ingredient of a happy family. Oh no. Complete. Of a happy home. Yes. Ingredients of a happy home. Ingredient of a happy home. We have First, God. we have, yes, of course. You have the Center. humor, you have the sweetness, And and the you have love. love. Yes. Yes. Muna to hinumduman. Yes. Aside sa palagsing. Yes. And mga kapaglaom, Kuya Awing, muato na puta sa another na pud nga pinasahinga awit mga kapaglaom anian si Crystalline Saramusing alang sa Harana sa Kabuntagan. Before I looked for you, you found me. Before I knew your name, you knew mine.
what you gave. Your life was an offering, my life to save. Turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave. The gift of a lifetime. It's more than just your hand of blessing. It's who you are yourself that I need. And with an open heart, I now receive you, Lord. And the life you bring to me, the gift of a lifetime, that's what you gave. Your life was an offering, my life to save. Turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave. The gift of a lifetime. Into the pain that I thought I could hide, you brought the gift of your very life. The gift of a lifetime, that's what you gave. Your life was an offering, my life to save. Turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave. The gift that you gave. The gift of a lifetime, that's what you gave. Your life was an offering, my life to save. Turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave. It's a gift of a lifetime. I lift this anthem of praise. The gift of a lifetime. There are surprises. Dalang mga Valentine's ba? surprise. Okay, surprise! Yes. Full of surprise. Nya ganahan ba mo kamo mga partner na mo? Ganahan ba mo surprise? Ganahan surprise, Bing? Ganahan. Yes, tanang babae, actually. Wow. Yung si Bing, ganahan yung surprise basta makabalo siya nga surprise. And sa laing bahin mga kapaglaom nato, pasalamatan ang tanan nato karon nga mga viewers and partners nga nagtanaw karon. Sir Rex and Madam Jessica Gonzaga, Sir Yul Batelir, and Ma'am Cora Wahiman and Doc Wahiman, and sa tanan na Pastor James Amados, tanan nga mga correspondent nga nagtanaw karon. Daghan salamat. Ang sa laing bahin mga kapaglaom, nagkalain-lain ang ato ang mga itsura, dunay gwapo, dunay medyo dili gwapo, bay? And sa inyo Yes. nay mga gwapa, napagay mas gwapa. Oh. Pero mga kapaglaom, ang atong mga experience sa atong kinabuhi nagkalain-lain, magwapo man ta, magwapa, pero atubangan sa Ginoo, patas tantanan, gwapo ta atubangan sa Ginoo. Ang experience atong kinabuhi, doon na magkalain-lain ng mga experience nga atong makuha makatunan. And sa lain bahin, ani ana sab ang skit buddies. Unsa ka ni atong tan-aw ning mga artista ni pasok.
Wait. Sana man na style nga. Di naman ako sumama nga. Eskwela daw kong tarong. Kaya pag umanda na akong eskwela, magkandit na ako. Ayaw daw ko mangitaw dawan. May dabi, na kay dawan ka ron. Mo lagi na problema ka ron. Kina ko'y nakita, pero marudili man ako yung dawan. Diyan. Sahay bitaw, si Jesus dili dawaton sa mga tao ang gihanyag nga gugma og kaluwasan sa tanan. Pero bisan tuod nga gibalibaran na siya, andam gyapon siya sa paghatag niini. So dyan, ayaw pagdodwa sa paghanyag sa imong gugma sa imong dawan. Go lang ang go! Yay! Hey! Oh! Anong saan mo po na imong naunggan? Yan ko sa akong dawan. Unya? Di na ko siya nga. Siya na akong nakita. Kasi ang nagkataog kulor sa kuwang kinabuhi. Unya? Pero iyara kong gitubag nga dapat ihiwalay ang puti og ang dikolor. Kay puti og blanco ra gid ang iyang panuna sa kuwa. Walay kulor. Diyan! Ayaw ka pressure ng Valentine's. Uy! Nauna ang Ginoo. Naasa pa ng season si mong kinabuhi. Imani dyan. Kanang dawan, usahay, inspirasyon. Apan usahay, naghatag depresyon. Pero timani, ang Ginoo, naghatag og salvation. Wala na mo siya gitagag-atensyon. Ako sa tawagan. Hello, Leah. Akong dawan. Nalaw ko kadugang sa imo ba, itong imong giistorya kaganiha ba? Ha, ang gugma, sa dili sa di ka mo inter, mura na siya boxing. Kabalon ako nga masakitan ko. Ug nagatuo ko nga true love wits. Onya, asa man nadapita kay wala tong tiga. Family isn't only defined as the last name or by blood. They say it's according to commitment and the love you have for the people around you. To add on that, family is a basic unit of the society. A society is composed of families who belong to different cultures and upbringings in life. But how does the Bible define a family? In a traditional family, life is under attack. You watch a movie and you've seen husbands presented as foolish. You watch a soap opera and their mothers are attended as overbearing. You watch Disney movies, children are revealed as wise beyond years. You may deny the concept of this illustration of a traditional family. However, there is a need to acknowledge that the definition of a family is more culturally informed than biblical these days. How important is a family in nurturing our individual spiritual growth? When we talk about discipline, we often go back to what our church taught us. But how should we discipline the member of the family according to the Bible's perspective? Be an anchor of a strong home in the family, the gift of shared accountability, only here in Good Morning Pastor. This is Hope Channel. We are back. You are back here on Panimbayas sa Kamontago. And this morning, we are so blessed because right here with us live, we are joined by the District Pastor of Padiay District, Northeastern Mindanao Mission, Pastor Meljoy Pipito. Yes. Good morning, Pastor. Welcome to Panimbayas sa Kamontagon. And before pasalamatan nato sa pastor. Katungod kay iyatang siya nagkuyog na to. Gapon siya nagsuri-suri ka na to. Wala ka nagkiwala. Yes, thank you. Okay, thank you. Thank you, Pastor Kuyugon. Ay, nasayran na ako sa atong pagsuri-suri with Pastor yesterday. Nga gikan dahil siya 10 years sa China. Wow. Wala lang nag-abot. Wala mag-abot. So, kabalo na siya. But he knows the places I've been to. Anchang? Ha? Bay? Anchang? Wala ko sa Muna to. Korean to Chinese. Okay. Anyway, I gave that information to kay si Pastor dili siya kanang aware sa Filipino family lang. Dili apil pa pud sa nakalaing family because he had met different kinds of families, like Australian families, Australian friends, American friends, even Canadian siguro kay daghang Canadian sa
China and of Dahil- course the Chinese family. Yes. So ang iyang panlantaw about family will be broad. Di lang focus dito sa Filipino family. And because this is Panimbayas Kabuntagon World, right, Pastor? Ibang klase Tinod, ang bisita tinod. ka, no? A man of the world, citizen of the world. So let's go with it. Pastor, so dito tayo focus sa aning family, as we all know. And so direct, also may biblical perspective about family. Well, How does Bible see family? Sa akong paghunaw sa atong pagbasa sa Biblia, sa atong pagtuon sa Biblia, I think I considered family as the expression of God's love. Kay it is originated pagsugod gid sa pagbuhat sa kalibutan nga ang Ginoo naghimo gid og let's say a family, husband and wife. Yes. So, I think it is an expression nga iyang tuyo pod sa diha nga iyang ma-express iyang gugma, at the same time ma-express pod ngadto sa family members. Are you saying that God encourages everyone to have a family? Yes. I think so. Is it the reason nga kinahanglan ang pastor nagi sa pamilya before they get Sa ordained? ato sa Seventh-day Adventist, yes, it is required nga ang pastor nagi siya family. So Pastor, unsa man ka importante ang pag-amuma sa Kristohanon nga pamilya? Sa akong pamagi, importante yung kayo ang nurturing sa Kristohanon nga pamilya, di agin magsugod sa balay. No? Kay atong makita nga ang panimalay mo na siya ang pinakadako kayo nga foundation sa let's say sa family, no? Kay kung nakay bata, first din niya makita ang parents. So ang influence na gid sa family. So kung sa inyong gibuhat spiritually sa sulod sa family, mo reflect na siya sa bata at the first stage sa ihang kinabuhi. Kaya da, ingnan magkakastang liwata sa imong papa. Oo, lagi na Pero, Pastor, astang liwata sa imong papa. Yan, nabali, compare din ba? Oh, Liwata si prutas, papa. wagin hagbong layo sa punuan. Ginana ba? Tinod. Kaya ang nakita sa bata, ang iyang papa or ang iyang mama. So makita na to kung ang imong family naanad gid og worship morning and evening. So sometimes ang bata kung say makalimot ang ginikanan, ang bata mo remind nga uy ting worship na maron nga oras or Correct. ting 777 prayer. Kung naanad siya, kung nakita niya nga adunay spiritual nga paghimo gyud sa sulod sa family. So dako nga Pastor, no, ang unsay makita sa bata, dili na siya kung unsay klase samahan na siya, unsay genes kumbaga. No. Dili biological kundi kung unsa ang makita. Contributing factor ang biological, but dili pod nato ma-deny ang influence gyud sa palibot. Gawi. So Pastor, let's go outside family. Atong Yes. brother, atong palantaw, no? Because when we talk about family, luwag gini siya klase-klase pamilya. So let's talk about the church. O sa may role sa church sa pag-nurture sa family? Well, ang church is makonsidered na to nga mas dako-dako siya gamay nga family because the church is composed of many different kinds of families and different backgrounds. Yes. So it is a challenge sa atong mga leaders sa church nga mooy gitawag na to siya nga parents. No, mga leaders like church elders or pastors, they are called like parents of the family, big family. So ilahaning matawag na to nga obligation sa paghatag og maayong nurturing ngadto sa matag sakop. Gadiin same sa gamay nga family, ang imong buhaton nga adunay patas, adunay pagpakita sa gitawag nito gugma. At the same time, respeto. Because love begets respect. You mentioned, Pastor, that leaders should have obligation. Yes. Para may pakita ning nurture sa family inside the church. Oh, So can you dili tell man- us, can you point some things sa itong mga ginahimo sa atong church elders and church leaders? Yes, let's for example, monitoring sa members kung kinsa tong na-absent wala sa church, din mahibaw lang nato, uy nagsakit di ay. Bisitahan. So mabisitahan. Just like sa real gid nga family nga kung kinsa tong gilantan, no, palitan og orange, ang itlog pag no. Yes. So dai na Sauna. special care, na special Sauna. care. Quick lang, kilalat na lang ko na si Awing sauna, makainom lang siya orange. Makainom. Mo na sigrito na siya, bay. Sigrito na siya sa una. Pag murag aksyon init, hilanat ko, palitan tag urin sa ni kaunta, di ba? Ikaw na itlog. But the point is, is ang leaders, special gina-check care. nila. Gina-check. A good father, a good mother will always check sa children kung natagaan ba sila sa ilang needs. That's very important sa family. Nasaltan po na ako, Pastor Bang, sa araw na masululay na ako sa kaminyon. Di na ito isa ba, Pastor, sekreto na ni. Oh, sekreto na ni. Masululay ko sa kaminyon. Munang gingnan ko nila nga, before ka masulos sa kaminyon, daghan yung kang seminar agi anda. So, think ko nga, daghan di ay. So, Pastor, tell us about the seminars ka
kinahanglan maging kayo siya before someone goes to get married. Dalatambag na ni Before someone gets married. Mura na rin matawag na ito sa counseling na ni bro. Dili, unsa may ano requirement na siya before someone gets married. It is important kay wala mo gitay knowledge basically kung ilabi na atong mga singles nga dili kay himasa no, dili kayo mahilig ubasa, so wala kay knowledge. Importante at least na theory. Yes. Ka atong kabasihan when time occurs nga na mga situations nga gikinahanglan nga gamiton nato ang theory, but sometimes we also need to adapt kay usay ang theory pag-abot sa real situations dili fit sa imong partner kay ang imong nabasahan sa theory lahi sa klase sa kinaiya. So importante nga nagihapoy adoption, but sa ako nagkasulti gay na family should be based on love because when it is founded in love, mas dali nimo i-adapt kung unsa may kinahanglan sabtunon or kinahanglan nga i-improve sa family. Yes, bay, sa seminar bay, kung padung ka gaminyo ang seminar ana, no U-turn gina. No U-turn. No U-turn. Mao na siya. Focus ka sa imong wife. No U-turn, no stop. Focus ka sa imong wife. Kay og magsalasala ka o lain-lain mo ang kwanda. Disgrasya. Yes, Dora, safety og sipyan. Nakita ni sa itong mga leaders karon ba para dili na nila dugayon na mo seminar kaya naingnan naman ko ninyo. And Pastor, unsa may gisgutan sa Biblia mahitungod anang pagdisiplina sa pamilya? Sabi Pastor, tibok pamilya, disiplinahon nimo. Actually, lisod kayo kung magdisiplina ta sa bata no, kung dili niya masabtan nga ang pagdisiplina is out of love. Kung di na niya masabtan, iyan na mag-considered as punishment. So kung mag-consider niya as punishment, then there's a possibility nga doon ay hatred. Doon ay hatred. Kung tingala lang ka nga, sigkalagot ang imong anak sa imo. So first, sa discipline, it should be motivated by love. Kaya nga, nakay goal, objective nga nung imong gihatag ang discipline. Because you want something i-shape nimo sa imong anak or let's say in the church nga adunay direction. So dapat ang imuhang matawag nato nga goal sa imong discipline should be motivated by love as well. Otherwise kung personal nimo then na tendency nga mo go against siya sa imuha kay makita niya naginani ra magkasakuha kay aron nga let's say for example sa cellphone yung ka anak ayaw gyud sa cellphone, ayaw gyud sa Mobile Legends uso karon kunya ikaw mismo nakita ka sige kag dula lisod no kay ayang imong gusto posibleng aron wala ka share sa data or something mo nang moingon ang anak nga ayo na diha angal paliwat baya ko nimo. Yes, in the church the same thing. Pud siya day lahi pod kadula pod siya. Sabi kay na mo disiplina ka nga not out of anger but out of love. Kay usay pagkakita nimo sa sayop insigida bira kadayon. Ang makita sa bata dili ang love kundi lang imong kasuko. My father sa dihang gamay pagkunatile sa iyang discipline nga murag akong ma-carry karon nga kung naga ni iyang istorya ng bata sa kanang dili siya suko kana sa mingaw. Sometimes 4 o'clock pagkaon kunya mo nimo sayo. Pero may pod pastor nga disiplinahon pong bata pero mao lagi na kung imuha siyang pero maigo magutaron sa bunalan nimong bata pero imo gini siya paulian nga naagid ang love padayon gini siyang love. So importante man gud sa discipline nga dili lang bunal no dili lang. Pero nakita na ko na isa lang kalaw na ilan sa pastor no, but he's not all talk. Nakita na ko gahapon nga iyang pagdumala sa iyang mismong anak po nga babae. Medyo ay namigo gid po. Barkada kay sila. Lingaw kay sila. Tubagon mo siyang binarkada sa iyang anak. Tubagon kayo. Ikaw ba? Edwin hindi no. Elder ba ka? Elder ba ka? Worship na. Ay kalimutan po. Miko, Bibi Miko. Hi Bibi Miko. Yeah, it's true. It's true. So thank you kay pastor. Thank you kay sa imong pag-join. Salamat and Daryl sa inyong pag-invite nako din sa. Yeah, we'll be having more of you na patit na bagana niya pastor. Okay. And doon na ba kayo mensahe labi na sa atong mga leaders sa ato nga church and sa imuhang mga district nga dito sa bukid kayo gatanaw sila kay tunay sila gisat. Oh yes. Akong great happy Sabbath ang atong mga kaigsunan sa Magkalatag, sa Bantolinaw, sa Balunbon no. Dito dapit sa bukid. Og ingon man sa tibok ampayon pa diha district nga naga paminaw karon or nagatanaw live sa ato ang Panimbayas Kabuntagon World. And also thank you sa atong happy Sabbath usab sa atong administrators, Pastor Obos, Pastor Saramusing and Pastor Baal. So, thank you so much again once more, Pastor Meljoy Pipito. Yes. Salamat sa imong ipanghatag katinawan o dugang wisdom about family. Palagsing. Lami kayo, Pastor. Daghan kay kaghatag sa mga palagsing. Nakakaon ako sila wala pa. Wala pa. Nakahipos ako 5. Anyway, Wing!
What do we have next? Yes, ano mga kapaglaom na nindot kayo ang atong pamilya hisgutan kung naa ang anak, kabataan, asawa, mahimo kitang buong nga pamilya. Sa laing bahin mga kapaglaom, kung hisgutan pamilya, muadto na sa kabataan, muadto ta sa kids station. Ato kining tanawon. Come on, pick up. Oh, hi, Amelia. Felicia, I can't hear you. Hello? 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 Signal. Are you there? Amelia? Hello? Hello? Oh, hi, Amelia. Have you... Oh, Crystal told us to meet up at this place. Where are you? She didn't tell me where it was though. I'm gonna ask her. Okay. Bye. Amelia! Hi! Where's Crystal? I think she's inside there. Come in, guys. Oh! What are we doing here? I told you guys to come here so that you guys can pray with me. You could have just prayed with us through the phone. Why did we have to meet up? Yeah, it's already too late. I mean, it's raining outside and the moon is already up. Don't you know that when we call God, He is always available? Unlike our phones, sometimes we don't connect each other. Shall we pray? Okay. Yes. Dear Jesus, thank you for everything. Amen. Amen. Always remember that, kids, because God is always with us. See you next time. Goodbye and happy Sabbath. Happy Sabbath. Mayong adlaw mga kapaglaom, aniya na usab kita sa Bible Beats. Dinidapit sa Butuan City, dinhi sa ilang nga plaza. And first time nato ron mga kapaglaom dinhi sa Butuan City. And ako karon makauban, Mishine. Good morning. Good morning, Kuya Wing. Oh, so ubanan ko nimo sa pagsayod sa atong mga taga-Butuan nga mga kapaglaom. Unsa man nato isayod nila karon? Okay, so ato ang ipasayod sa ato ang mga kapaglaom nga sa Biblia adunay usa ka pamilya. Ang amahan nga mao'y gipanganlan og Abraham ug ang iyahang asawa mao si Sarah. So ato ang sayron kung kinsa ang ilahang nag-inusa nga anak. So ready na ka? Ready na. So kinsa tong anak ni Abraham o ni Sarah? So go, ato na ta. Go, ato na ta. Di ba sa Biblia na ay usa ka pamilya, ang papa mao si Abraham ug iyahang asawa mao si Sarah. So kinsa man tong nag-inusa nila nga anak? Wala ka idea? Wala. Oh, ikaw ma'am. Wala po. Sige, tagaan na tong choices. Sige, tagaan ng choices. Sige, si Daniel, si Jacob o si Isaac? Jacob, ikaw. Isaac. Ang tamang tubag? Isaac! Isaac! So, ikaw ang nakadumang. Okay, so, namihatag ninyo. So, sa Hope Channel. So, na sila'y usara ka anak. So, kinsa man tong iyahang usa ka anak? Ang choices mo ni si Daniel, si Jacob o si Isaac. So, kinsa man? Isaac. Isaac, imo. Sir. Daniel. So, ang tamang tubag? Isaac. Isaac. So, namihatag si mo dahil ikaw? Kinsa to ngalan sa ilang anak? Isaac ba? Isaac mo. Ikaw? Isaac. Isaac. Copy-paste na siya. Ikaw. Oh. Isaac. Ang tamang tubag? Isaac. Isaac. Grabe ka, answer ka. Ma'am, mahilagi kay ka, ma'am. Congrats. Kay naka-answer ka. Dara, nakabasa na mag-Bible. Ikaw, nakabasa na ka-Bible. Ikaw, nakabasa. Choices, sige. Okay, choices. Si Daniel, si Jacob, or si Isaac? Isaac. Grabe. Nalimot lang mo, nalimot. Okay, sige. Thank you. Nami hatag sa inyo ha. Kaya naka-answer mo. Kanang tinuod. Nakabasa na Ikaw, wala. Ikaw, nakabasa. Ikaw, wala. O, sige, choices. Okay. Si Jacob, si Daniel, or si Isaac? Aha man Isa. sa tolo. Kinsa man sa tolo. Kinsa Ikaw man imo na. ha? Isaac, ha? Isaac. Sige. Isaac mo ha, ikaw. Daniel, ikaw. Daniel. Ang tubag. Tama. Isaac! Ikaw ang nakatubag. Tadadeng!
Isaac. Isaac, ikaw. Walay ka pipis na. Isaac. Ang imong tubag si Isaac. Ang tamang tubag, kinsa? Isaac! Pakpak! Bigyan ng... Okay. And ikaw man ang nakatubag? Kami hatag ni mo. Okay. Thank you. So, ang tulo ka choices, mamili ra ka sa tulo, ma'am. Si Daniel, si Jacob, or si Isaac? Murag si Isaac. Ano, ambot, wala ko ka. Wala kayo idea, ma'am. Pero nakabasa na kag Bible, ma'am? Of course. Okay. So gusto ka nga tagaan ti kag Bible karon? O di ako Actually, pinili ka? dili kay I'm a Muslim. So ang tama nga tubag si Isaac! So, tama si ma'am. Thank you. Okay, ma'am. Sige, pareha mo ta kay di makaubaboy. So, amo ang pangutana, kinsa man tong ilahang nag-inusara nga anak? Ngalan? Si Isaac. Isaac. Si Isaac, ma'am. Si Isaac. Ang tama tubag, isa? Isaac! Isaac. Grabe si Sir, bay. Hey. Mahal kay si Sir. Sir, nama ko yung Bible ihatag sa imo, ha? Okay. So, thank you. So, siya, daghan kayong salamat sa imong pag-uban. Dini sa Butuan, wow! Amazing dini sa Butuan. Unsa man imo ang experience karon ining adlaw? Enjoy gid kaayo siya Kuya Wing no. So na-realize nako karon nga napa jud ay mga tao nga kanang wala jud ay wala pa kaila, wala pa kabalo kung kinsa ng mga tao nga naa sa Bible. Oh, mao na nga importante jud kay nga magtuon sa balanse sa kasulatan. Kinahanglan magtuki jud ta mga kaigsuunan. So daghan kayong salamat sa imong pag-uban dinhi sa Butuan and hapit na maulan. So panalangin blessing ni karon. So doon na tayo pasalamatan. Okay, so pasalamatan namo si Pastor Meljoy Pipito sa pag-uban sa amua kauban ni Kapaglao Maita Banzon og especially pod sa ato ang The Flock Music nga mao ang sponsor sa ato mga giveaways. Yes, mga giveaways. The Flock Music Ministry and Suralta family and Jun Duroy, Pastor Jun Duroy and family sa Bible nga among gihatag karon. So daghan kay salamat siya sa imuhang pag-uban ako dinhi sa Butuan. Hopefully nga sa sunod nga gayon mo animi sa Butuan imo na sa kong ubanan. So thank you. Thank you pod Kuya Wing. Thank you. So mga kapaglaom kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan ug nagahatod sa kamatuoran. Sunshine Cruz. Awing Indino alang sa Panlimbaya sa Kabuntagon World. Sa ato ang mga viewers diya sa Panimbaya, good morning, and we would like to greet some of our friends. I'm here with Joy Reliera and Norlene Aceves. Joy is from Iligan and Sister Norlene is from Valencia. Hi, maayong buntag kanimo tanan dinha sa Cagayan, lalo na dira sa labi na sa akong mga family sa Iligan City. Akong gipanlimbaya ang akong mga igsuon, labi na sa mga aunties, mga Kayabyab family, mga cousins, mga Sabalya family, Villan family, and mga Rillaras family. Daaghan kami dara sa Iligan City. Akong gipanimbaya ang akong sister na sa Valencia City, si Tata Malikay, si Joy Malikay, si Amor Malikay. Also sa Angeles City, my brother si Edwin Aceves and his wife Big ug si AJ. Kamusta sa inyong tanan? Daghang salamat. Panimbaya sa Kabuntagon World. We'll see you again next time. May munta mga kapaglamang happy Sabbath kayong tanan. Anaso kita sa itong segment ang Let's Pray Today. O iabot ng higayon, alang sa itong hiniusang pag-ampo sa 777 Prayer. O kauban gihapon nato sa pag-ampo si Pastor Meljoy Pipito. Pastor, salamat kayo sa pakiguban. Thank you kayo, Fitz. Yes, Pastor. O ani ang mga prayer request nga itong ipil sa pag-ampo. Kung baga basahan, Pastor, no? Una, let us pray for Pastor Ramos. Ana siya sa ICU sa Iligan Sanitarium Hospital. O ato sa biapil sa pag-ampo si Sister Baby Chris Silvano na hinaot nga yuhon ta siya sa Ginoo sa iyang sipon o gubo kay matupan niya nanon sa nga bati nga panakit sa nga baga inig ubo niya o tungod niini di sa makasimba karong adlaw. O ato sa biapil sa pag-ambo ang usa ka Hope Channel viewer nato nga babae no na gibati usab sa og sakit sakit daw ginhawa sa iyang likod og dughan og nausab diri atong iapil sa pag-ampo ang newborn baby ni Sister Queenie Uyan nga na hospital in town. Ano usab diri Sister Badudaw MCL Badudaw og Sister Fe Makalisang nga mo take og board exam
aduna civil service exam this coming March 17. Ito silang yampong ang makapasar o ang ongoing Mas Amicos leadership training sa Initaw, Misamis Oriental. Okay. Atong gihangyo atong mga viewers nga mag-ampo kaban ka namo. Mag-ampo ta. Dalay gunog silimbahon ng mga Dios nga nakaskitasan sa mga langit. Dako among kalipay Ginoo nga ikaw nagahatag kanamo nining panahon nga kami makahimo sa papakigistorya kanimo. Sa pagdaig kanimo, sa pagpasalamat kanimo sa mga butang nga imong gipakita kanamo ug among pag-express sa among gugma diha kanimo. O Dios, nining kabuntagon kami nagaduol kanimo Amahan, nagahangyo. Adunay mga kaigsuonan kanamo karon nga nakinahanglan sa imong tabang. Among giampo Dios si MCL Badudaw, si Faye Makalisang alang sa ilahang board exam nga imuon karong March 17. Kami nagampo Dios nga imo silang tagaan sa giya sa langit nga kaalam nga diin ang resulta kini mo pabor sa ilahang gusto nga mahitabo. Among giampo sa Dios ang nagpadayon nga Mas Amicos leadership training sa Initaw, Misamis Oriental. Kami naghangi o Dios nga ikaw magagiya sa nagadala niini ing umasab sa mga participants. Amo sab giampo o Dios ang among mga kahigalaan karon nga anaas sa balatian sa mga Pastor Ramos nga nasa ICU. Ginoo, kami nagaampo nga ikaw magahataw kaayuhan, magagiyas doktor, nurses nagatiman kaniya nga diin ang imong kamot mo'y magahikap ug magaayo kaniya. Ngadto usab sa Hope Channel viewer nga din ana iyang gibati ang sakit sa iyang likod ug dughan nga naglisod sa ginhawa kung unsa mahinungdan gini Ginoo. Kami naghangyo nga ikaw mo'y tambal magaayo kaniya. O Dios, amo usab ipadangat kanimo si Baby Chris Silvano nga imo siyang ayuhon sa iyahang sipon ug ubo. Ing mausab sa newborn baby ni Sister Quenny Uyan nga naa karon sa ospital. O Dios, kami naghangyo nga katong amo mga kaigsunan usab nga nagapaminaw karon nga nagbalatian among ipadangat ya kanimo Dios alang sa kaayuhan. Ug dinhi nga kabuntagon labaw sa tanan kami nagahangyo nga ikaw magapanalangin sa Hope Channel. Ug ikaw usab magapadala sa panalangin sa mga sponsors, sa mga viewers. Ug labaw sa tanan among gipangayo ang gasa sa balaang espiritu nga among madawat tungod kay kini o Dios dako kay katabang sa paggiya kanamo sa matag adlaw namo nga desisyon. Kung aduna may mga pagampo karon sa among mga viewers nga ipadangat kanimo o Dios, kami naghangyo nga ikaw sa bagatubag nini. Kay kining tanan among itugyan kanimo pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Amen. Salamat Pastor. Salamat Fitz. Og sa atong mga viewers, parang gyapon kita sa pag-send sa atong prayer request og atong hinumduman that there is nothing impossible with God. Kining let's pray today where you don't have to pray alone. Sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what a peace we often forfeit. Oh, pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. Every trials and temptations is their trouble anywhere. We can never be discouraged. Take it to the Lord
to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayer. Lahi na sad nga suliran ang atong pagahisgutan diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usak ko kainahan o gadon ako'y tulo ka anak. Makaingon jud ko nga gipadako yun ako sila sa maayo nga dalan. Ipaskwela sa pribadong tulunghaan. Gisuportahan sa ilang mga gusto. In short, nag-invest yun ko og time og effort alang aning mga bata. Pero karong dagko na sila, wala ko magdahom nga moabot sa punto nga kini akong ulitaw mulahi sa iyang dalan. Nagbisyo na, gadulog na sila sa iyang uyab ug di na maminaw badlungon. Akong handom nga magtarong na unta ni siya, pero murag nahutdan akong mga pamaagi. Naaba ko'y pagkulang isip kaginikanan, unsa may angay na akong buhaton. Problema sa inahan sa iyang anak ang ato ang tagaag advice, no? Mga yes, family. Kaning among, what we will be saying to you this morning, wala may gaingon nga, this is right, no? But, opinion lang nato ni atong sugdan kang Fitz. Ma'am. Ana si Ma'am diri nga makaingon daw siyang ipadako doon niya sa maayo nga dalan. Anak ko, ma'am, sa dalan man ipadako, ma'am, wala mo sa balay. Mas naglay siguro. Anyway, that's a joke. Joke to, pero Actually, daghan makarelate yun ani karon nga mga pamilya, no? Nga problemado kailang mga kabataan. Sige, Fitz. Maminaw mi Fitz. Okay, I will not answer you I will answer you from a perspective of the child. Kung ako siguro yung mga anak, ma'am, akong expected niya may mong pamagi sa pag-deal sa kuha, balag nagtagaw ko. Kuha lang siguro, continue to become a mother. Because eventually, I will realize how important my mother is. Labi nagnan ako sa punto nga nagkalisod, nagigo, nga murag, sana man ako kinabuhi, murag wala na ko ipadulngan. So diyan ako ma-realize eventually nga, ako mama, nagpabili na gyapon, wala ko niya gi-surrender. Wala sinisuko sa ako. Sana ra siguro. So mo po na yung advice sa iyang inahandi po ka siya musuko sa continue to become a mother lang. Iya ang anak ko. Padayon lang gyapon sa pagsuporta sa iya ha, and wag mo siyang sukuan. Salamat kayo, Fitz. Huwag mong sukuan. Family is forever. Kasi ang pag-ibig at ang pamilya. Ayan. Family is forever. No, okay, kanang iyop, unsa man iyop. Dili ko gusto manghilabot kung giunsa niya pagpadako iyahang mga anak. Kaya nangutan na siya na ba siya pagkukulang. Wala ko sa sakto nga posisyon nga moingon yes o no. Kay kada pagpadako sa mga anak, lahi-lahi na siya, no? There's no actually exact way of how to raise a child. Yeah. Only na ay mga real nga mothers. O, diba? Mo lang na siya. Siguro, medyo pare-pareha ramig tambag ni Fitz nga mas i-close ni mo imong kagalingon sa imong anak. Mas iban ni imong anak para naamoy solid nga relasyon aron imo siyang matambagan. Mo penetrate gid sa iyang una-una siyang kasing-kasing ang imuhang mga tambag sa iya. So continue lang gyapon ang pag-atiman, ang paghigugma sa imong anak, and ang pinaka-importante iampo gid niya. Yes, no? With prayers eventually matuman ang imuhang giampo. Yes, draw closer to him ug iampo siya. Yes, now kanang Daryl sa taon na da. Before ko mo tubag sa imong Watag sa akong tambag, Bing. Ako sa Ingrid, ang akong pinaka-paboritong igsoong babae, Sheena Jade 18. Happy birthday. The one and only. The only one na, Girl. The only one. O, muna ang pinaka-paborito. The only sister, okay. Sa atong letter sender, ako magtutudlo ko. So, high school ako mga estudyante. Muna gibatiin ako. Dili man tanan, dili man ako akong nasabtan sa imong problema kay imong manaapan. Bisan sa gamay, gibatiin ako yung sitwasyon. So, simpatiya ko sa imo. Ang ako lang, dili ka musunog og tulay. Ang inyong tulay nga sa gitawat ng relasyon sa imong bata, ayaw lang ina siya sunuka. Ayaw constantly kasuko sa iya. You have to be there. Ay bahalag i-ignore ka niya, bahalag pasakitan ka niya, bahalag bilin ng kanyang istorya. You have to be there. Ayaw gina tuguting maputol na imong connection sa isip mo sa kainahan. Dapat, dili man dapat, pero na ako manggong gibati, ang akong lola ba? Nga sa una, bata pa may kanunay, ganyang ginahunghong sa mo, mag-ampo kanunay nga
kanang mag-ampo kanunay din na ako na bisag gina sa pastor na ako nakakadunggan pero ang tingog ako madunggan sa akong ulo, ang tiog sa akong lola nga mag-ampo kanunay. So ang akong tambag nga tanang mga yung butang nga unta madunggan sa imong anak sa iyahang ulo ang imong mga tambag sa iya, ang imong mga pang hinaot nga unta mabalik siya sa saktong dalan. So dili connect kon kito no symbolic ang tulay nga ga-connect sa dili mo tugutan nga putlon jud. Kundi siya mo text, ikaw text ma'am. Ikaw tawag, yes. Tinood, seryoso ba jud kay nino? Anak no lisod kaayo jud. Ikaw wing. Dili na siya lalim basta bata na. Kay sa ako lang kanang ako ang kinamanghuran. Kalit-kalitan kong job, ana. Sumbagay ta, Edwin. Sumbagay ta. Nanaw naman ko. Bata pa. Miko, sumbagay ta, Edwin. Unya nakanindot po niya, Edwin. Worship na taba. Ampo na, worship. Kaya usahay kaning mabisi, maulahig worship. Nindot ta. Imo ni mong barkada, imong anak. Imo ni mong barkada, ni mo. Basketball, kuyog, basketball. Pero babae man no. Babae man, mama man. Kung kasa imo lingaw, nagsumba ba dito? Apilo ni mong sumba dito kung sa mga sumba-sumba diha. Para ma-divert iyahang una-una po sa bata. Kay tinuod magina nga ang lubi na ginailahing isa. Sa una ginailahing, dili ginamawala nga nailahing. Matagak ng lahing, buak na siya. Pag matagak, una po iban nga nagtagak, dili po na siya mabuhak, na ginailahing. Imong lampaso. Imong lampaso na siya. Imong yung una-naon nga, imong lang gina, nga, imong lang siya barkadahon. Unya, kanang problema, magbago na takitang mga kabataan, pagbago na mo, nagiyan yun, pagbago na mo. Kanusa pa mo pagbago, nanay maabot nga balatian sa inyong kaugalingon, di na mo. Usa pa mo bago, wala na, ulahin ang tanan mo na, pagbago na mo. Kaya panultihon, magbago na kayo. Pag hindi kayo nagbago, magpakamatay ako. Ako mga, ayaw sa niya. Tino na may matukingon sa mga estudyante, nakasulay na mo panikareli, husto na. Nakasulay na mo inom, husto na. Marijuana, husto na. Nakasulay na mo binugoy, sakto na. Ikaw na nga, di na mo ignorante sa kalibutan. Tama na. Kaya ako, basta na ako'y pag-umangkor, grabe, bago na, tama na, huma na. Kalimti na, nalipay na ka na, tama na panahon. Kaya kita ba, nakaagi naman kita sa una. Dili ni mo pahimusan sila kayo. Nakaagi ta ka na, lukso-lukso. Okay, wala ka ba? Pero anyway, salamat kayo. At least naghatag mong advice sa mga kabataan, no? Now, Pastor, pasalamat mi nga naaka mo hatag sa atong advice, Pastor Joy. Unsa ka atong mahatag na atong advice sa aning atong inahan? Sometimes really frustrated yun sa ginikanan kung maunay imong nakita sa imong pagpaningkamot. Pero usahay posible nga natay wala nakita tungod kay sa atong pag-train sa bata natay ato ang murag ato ang version nga mahitabo sa iyaha. So ganahan ko sa katong nagtambagay na murag ikaw mo sa tuyop nga we have to start with prayer. Pero sa diha nga magampo ta, we also need to listen sa atong giampo. Kay basing nagampo ta nga miraculously kaliton siya og twist, no? Nga makalitrag ka maayo. Pero wala ta naminaw sa siguro sa inspiration sa balang espiritu nga mo ni buhaton. Sometimes sa inana nga panahon usahay murag minus-minusan nato gamay atong istorya atong paminawon basig naagi problema ang iyang anak. Let's say for example basig na siya depression nga makakuha siya og support sa drugs or sa vices or sa iyang girlfriend sa iyang partner, let's say. So maybe we need to listen. Unya kung sa may ato nakita nga medyo problema, then we will try to answer that kind of problem. Kung company, kung siguro basin tambag, basig less kasaba in front of a lot of people or tanawon po nato og tukiyon kung unsa may iyahang yung gusto nga goals sa iyang kinabuhi. But then, it will always start with prayer. And then, atong pagbuhat, sa akong nga istorya gay na, it should be motivated by love. Kay, wala gay makatupong. Kung ang tanan nimong gibuhat, it's motivated by love. Dili nga, anak bitang, unsay gusto nimo mahitabo sa iha. Now, we always say, sa amo manggod sa una, in anime, kamo karon in-ani na mo. Compare. But ang atong time difference, lahi manggod. Yes. Ang environment, lahi po. So, sometimes we have to think nga, ganahan ko sa Proverbs, nga siya, train up a child in the way he or she should go. Not in the way that I thought ngayon ana siya. Yeah. But of course, ang atong goal is nga padulong siya sa Ginoo. But then atong i-set up sa iyahang version, sa iyang setting, sa iyang time.
Wow, salamat kayo, Pastor. No, og sa Well said. sa itong makauban ho sa inyo ang mga advice. We hope sa ato ang letter sender natagaan og maayong kalamdagan ang imo ang angay buhaton sa imo ang anak. We hope nga katong gingon Pastor, it should be motivated with love, not with anger or unsa ba. And of course, iluhod sa pag-ampo. Og katong gingon ni Daryl nga og ni Fis nga draw him closer, ayaw nga tuguti nga mawadan inyong connection, ingon pa nga walang pagsulay ba nga malampasan ninyo ko sa pag-ibig o pagsubok sa pag-ibig na pinaglalaban. So, paglalaban. Walang pagsubok na... walang pagsubok na... Hindi malalampasan. Di malampasan sa pag-ibig na pinaglalaban. So, paglabanan dyan ni mo, no? And kanimang good po ang mga kabataan na to, they don't just listen, they imitate. Yes. And we have to nurture them in Christ-likeness, not in our way, but in Christ-likeness or in God's way. And dapat po, dili po niya iingon na isiya ang naipagkukulang, di ba? Kaya na may buot ang iyang anak. Na naman siya kuan nga mubuhat ang desisyon. So, salamat kayo. And karono, gusto i-greet. Daghan actually bing akong i-greet. Akong igagaw. Mga Ictin family, ang Ictin family celebrate sa February mga birthdays. Condolence sa imong lula. Condolence sa imong lula. Bisa na imong lula dito ni uban jud ka na mo diri condolence. Nag-greet ni ba ni mong sister na? Yeah. Nag-greet na ako si Sheena. Ako igagaw si Amor Ictin. Happy birthday, stay pretty. O ganun ay kong mapasalamat sa magdiayon Mr. Rex and Miss Jessica Gonzaga sa tanang tambag. Ganun ay pahinumdom. Kuya Yul Batilier, kung asa ka man sa kalibutan, gidala. Happy viewing. Happy Sabbath, Kuya Yul. Yes, and Pastor, pagsugutan ni Pastor, imong greetings. Home court ra ba na imo? Akong kumustahan akong parents, akong mama ug papa sa Hawaii, kawat sa akong mga igsuon nga suki po nila ang panimbaya sa September. Dayon sa akong sister-in-law nga nasa New York o sa akong mga uncles and aunties sa New Zealand o sa akong mga kauban din sa district, mga kauban nga pastors. Ako pong i-greet og Happy Sabbath. And then of course sa akong wife and sa akong anak si Jaxie, sa akong wife nga si Giselle. Labi na sa mga panahon nga busy kayo. Salamat po kayo sa support. Thank you so much, Pastor, and sa atong mga administrators sa Northeastern Mindanao Mission. Alright. Greetings na special greetings sa mga viewers nato dira sa Iligan and sa Hingoog. Og special greetings po sa Montero family diya sa Tago, Surigao del Sur, Dolda dire no. Salamat kasi yung pagsuporta sa panglantaw. O kang Ma'am Kabahit diya sa Hingoog sa Retirement Hospital and Hope Radio Hingoog. Thank you so much for your support. Fitz, wala kayo special greeting katong kauban ni matong Webes. Webes. Wow, na siya special greeting ni kauban natong Webes. Lagi ko. Wala. Limutan ka. Dali daw sila good. Malimtan pa sa daghan. Ako sa Manibayon, we can congratulate at the same time ang joint initiative sa Mas Amigos nga convention na Awan District ang Cagayan District ongoing pa ang ilang convention karon. Daghang salamat Remy and Erwin sa suporta. Yes, nato pasalamatan usab ang church nato the Central Church Butuan sa inyong paghatag og time nga nami diri ano niyang hapon harana sa Kabuntagon taping dinhi. And Pastor Pipito, thank you kayo sa imong pag-uban. Thank you kayo sa pag-uban nimo namo sa Bible Beats and sa tanan nato nga mga administrators sa Butuan sa NIM. Thank you so much. Yes, gusto ta magpasalamat sa mga singers nato nga nag-anhiyo diri sa atong harana sa Kabuntagon nga taping. Thank you. Padayon di ba ang taping? Thank you. And sa tanan nato nga mga kauban diri nga way mga tulog, thank you. Boss G, tanan nga mga volunteers. Salamat po sa Manandro, thank you so much sa tanan ng mga correspondent. Pastor Amado, James Amado, thank you sa inyong pag-suporta. Okay? Yes, ato pong ipanimbaya tubod SDA Church, Badass, Surigao del Norte, Mrs. Galaura and Mrs. Lucy Pakatang, mayong buntag diya kaninyo og sa inyong church. And ako pong ipanimbaya, Pastor and Mrs. Nimrod sa Ramosing, kids niya, si Crystalline Darling and Mac Nim, as well as si Ate Kikay diya sa Miller, Cebu. Mayong buntag og happy Sabat na po mo idugang. Okay, one last thing, direct, sorry kayo. Conversion, beautiful conversion story. Among interview gahapon, sa ako siyang panimbayawan karon. Mr. and Mrs. Virgilio Galaura and Mrs. Tita Galaura, Mrs. Lucy Pakatang and Mr. Felix Pakatang. Atangin mga kapaglaom ang ilang conversion story. Amo ning ihatag kaninyo kauban ni Mrs. Saramosing.
Yes, mga kabaglaom. Another episode na po ang nahuman. Daghang salamat sa pagkikuyog ka namo. Especially nga special ang atong episode karon og ani-ami sa Butuan. Mga kabaglaom, ang atong tema is a family. There is no perfect family, only real ones with the love of God. Mga kabaglaom, magkita-kita ta sunod Sabado diri lang sa inyong paboritong programa, ang Panimbiya sa Kabuntagon World. Atong ang kunon ang grasya himaya nga sa langit kanato gigasa. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan o naghatag dudang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kay adunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbiya sa Kabuntagon World! Bye! Bye, Butuan! Thank you so much, Butuan! Thank you so much.